Hello, good morning. Welcome to Bisayang Bunguton Vlogs Vibes ni Ana sa Daron. Sa manindot nga kanaanan diri sa Humba Heaven sa may booking diri. Musulod na guys, tara. So guys, it's been a while na wata ka bisita diri, taod-taod na pod. So, Humba Heaven day guys, sa mga wala nakabalo diri sa may Busay. They serve breakfast meal and mga manindot sad nga mga gitawag natong naiputo si Kwati sa diri, pero daghan sila manindot nga sudan nga makapilian. So tara, pili ta guys, let's go. So nakapili na tong pinanggang asawa. So karon guys, actually kaning Humba Heaven dire usas ni sa spot sa mga motorista nga mo agi sa pwede nilang stop bayan para makaon sila. And weekends is totally daghang tao. They always upgrading and renovating everything guys. See, puto si Kuwate with mangga. So kanan kaon ta, start na ta. Kay naka-order naman ta, humba daw iyang ganahan og kanon grabing daghana. Nya mo palit daw ta og tubig. Nasuguan pa gyud ta. Wiyo. Naabot na ta palit og tubig, bliyan sa nato para makasugod na ta, kay ako gigutom na usab. Di man ta kumukha og rice guys, pero unsaon ng rice man. Okay, unang kagat. Boto agad. Ang sarap ng boto. Wow. Pero actually guys, di man sa kuno, di man kay kumain luto, kamaora man ta, lami usab diri lang putahe. But you need to try guys, we do have different taste buds kung sa inyong ganahan, but preferred nga mga pangluto. But for me, on my part of the taste, akong taste buds is this Humba Heaven is lami. So nag-order dito poto guys with mangga, wala lang dinuguan. Si Kwati ra na guys. Okay, so this is it guys, actual o pinaka doon na tong scene. Kita mo na together with the best nga pagka-plating. Para na ako pero ambot lang ka para ninyo. Sumutiwas na tagkaon para mahuman ta og kaon, atong matilawan ni ang poto kay siya day muunag kaon. You know what guys, ang pinakanindot to sa diri is their kanang surroundings, the ambience, no, nindot siya. So you need to try here as well. Sa mga tao nga kung mga kailang nga di taga diri, suwayin ninyo ang mga wa na suwayan. Sige na, panuway mo. So chill vibes lang yung kayo dere guys, di ba? Muna yung nakanindot dere. One of the best nga tambayan. Suruyan nga kanang para mawagtang imong stress. So sa mga tao diha nga stressful, you may visit Humba Heaven. Alright. Pasensyahin na ninyo akong kaon kay ginagmay ra tao na
saktong timo-timo ra kay unya makaon pa man sad ta, timo ra ni ato ah. Kabantay mo na akong mga hungit, mga ginagmay ra. Maka kuha na siya mga diet na nga mga kinanan. Okay. Di ba oh? Bantay ka. Mo nang gitawag og social nga kinanan no. Ginagmay ba oh? So this is it guys oh. Tikman na niya. Sarap. Ang sarap ng kumain. Oh. Sarap pala ng pagkain. With the ambience pack, ganun. Diba? San ka pa? Humba Heaven na. Nature Spring. Oh. The view guys. Amazing you guys. See the photo. With the sikwate. With the manga. All over. Fantastic. So, hapit maubos guys. Siya naubos niya kaon. Ako, higo ra ni tilaw. Kay kabaw nakagadayet ko. So, salamat guys, no? Thank you, Humba Heaven. Nindot gyud diri. So guys, nindot ang ambience. Naubos gyud ang pagkaon. So, salamat, Humba Heaven. Yours truly, guys. Busy ang Bunguton Vlogs. Don't forget to like, subscribe, hit notification bells for new updated videos. See you and have a good day.